Kung dili nako makamata sa akong pagkatulog, andam nako kaayo tungod kay wala ko'y kawilihan sa akong kinabuhi. Andam jud ko kaayo nga dili na makamata sa akong pagkatulog. Wa man ko'y kawilihan aron mahuman kining akong gibati nga grabe nga kasakit ug kagul-anan nga nahitabo niadtong Mayo 2024 nga akong giantos nga sakit ug bug-at kaayo nga mas labaw pa sa pagkawala sa akong mga ginikanan tungod kay nasakitan ug nabugatan jud ko og maayo sa dili maayong nahitabo sa among relasyon sa babae nga tinuray na akong gimahal o higugma nga walay sama nga single mother nga taga San Isidro, Gotalak, Zamboanga del Norte.